Uy, sa akong mga friends diha. Kamusta? Okay ra ba? Okay pa ba ka? Dali ra ba kaayo ingon? Okay ra ko, walay problema. Pero ang pangutana, tinuod ba? Tinuod ba gyud nga okay ra ka? Kay kabalo ko mas dali magpasumangil nga okay ra kisa ingon ang tinuod nga gikapoy na ka. Nga nasakitan pa ka, nga nawad-an na ka o gana. Mas dali mamakak nga okay ra ka kisa muingon sa tinuod kaundangon na gyud ko kung pwede pa lang. Dili ko muingon nakasabot ko ug unsay gibati ni Muron kay dili ako ikaw. Gusto lang ko makabalo ka ug okay ra kung dili ka okay rong mga panahon na. Wala ko kabalo ug unsay rason kung nganong gikapoy na ka. Wala ko kabalo ug nganong kaundangon na ka. Wala sad ko kabalo ug unsay hinungdan nganong nasakitan ka. Pero ipahinumdum lang nako nga kining tanan temporaryo lang. Pirmi mo sidlak ang adlaw inaghuman sa uwan. Ug ikapoy ka pahuway kadali. Ug kahilakon man gani kahilak lang diha sa kilid. Upaminaw nimo nga di na nimo kaya, ginhawa sa. Dili nimo kinahanglan magdali, maski hinay-hinay basta nagpadayon mauna importante. Makabot ra nimo ang kalipay nga imong gipangandoy. Mangayaw pa wala sa paglaom. Masabtan ra nimo puhon og ngano kinahanglan nimo ni maagian karon. Pahuway lang kadali ha, pero inaguman padayon kay gahulat pa ang imong maanindot nga puhon.